ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Kinutugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaw ito, O Ginoo. Wala magdugay, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga biduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo? Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, miulpot sa kalipay ang bata sa nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya miingon si Maria, nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayon ang akong kalag, tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay gihinumdum siya kanako, nga iyang ubos nga sulugoon. Kung sukad karon ang tanang tawo, mutawag kanako bulahan, tungod sa mga dakong butang, nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan ug gipatibulaan ang mga tawo nga mapaytas-on uban sa tanan nilang laraw. Gibukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Gibusog niya ang mga maayong butang ang mga gigutom ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang gisaan sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulugoon ug nahinumdum siya pagpakita kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga tulo ka bulan uban kang Isabel ug unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lord, ngunit ikaw, O Kristo. Ako patahod sa akong kaigsunan nga kaparian. Una nga ito kang Father Francisco Vicentilio, Father Paking, o sa atong Paris Vicar, si Father Eldon, nga to sa atong mga opisyalis o alagad sa kapilya, Chapel Pastoral Council members, nga to sa atong minahal nga barangay captain, si Chairman Ronilo Brillo, ug ang iyang mga kaubanan nga mga konsihal, mga bisita, mga taga-barangay Ibulangan. Sa makausapa, malipayong piyesta kaninyong tanan. Wala man huwag nag-duulo na. Ipangkapoy tingali sa sumba ng gabi. Matilaw. Okay. Karong adlaw mga kaigsunan, ika-15 sa Agosto, ang tibok simbahan nagasaulog sa solemnidad sa pagpasaka sa langit sa atong mahal nga Birhen Maria. The Assumption of the Blessed Virgin Mary. Niadtong November 1
1950 pinagi kang Papa Pio XII gideklarar kini nga may nungdanon nga doktrina o dogma sa atong simbahan. Nga dugay na nga gihuptan nga pagtuo sa naunana nga mga Kristiyano. Unsa man nga kahuman sa pagpuyo ni Maria dinhi sa kalibutan, gidala siya ngadto sa langit, gibayaw siya ngadto sa langit, lawas o kalag, no? Pinaagi sa grasya sa atong makagahom na Ginoong Jesucristo. Kung sa may kalahinan sa Assumption o sa Ascension, ang Ascension ang pagsaka sa langit sa atong Ginoo. Nisaka siya sa langit sa iyang kaugalingon nga gahom, kay Dios man siya. Ang Assumption, ang pagpasaka, ang pagsaka, ang pagpasaka. Pasabot si Maria, gituboy, no? Gialsa, no? Gidala ngadto sa langit, pinaagi sa panabang o gahom sa atong Ginoong Jesucristo. Kini mga kaigsunan, nagpadayag ka nato una nga ang Dios nga nagpili sa atong mahal nga inahan nga mahimo siya nga puloy-anan, ang iyang tiyan mahimong puloy-anan sa anak nga ipakatao sa Dios aron mahimong atong manlubos, wala siya mutugot nga madugta ang iyang lawas ibig kamatay niya. That Mary was preserved not only from original sin aron makasud ang iyang anak magpuyo siyang tiyan, kung dili Mary was also preserved from decomposition. Wala mag-agi o kadugta ang iyang balaan nga lawas. Nga naman kay puloy-anan kini sa atong Ginoo, gipuy-an sa atong Ginoo sud sa siyam ka bulan diya sa iyang sabakan. Karon atong ipasilunggan ang mahal nga Birhen Maria diya siyang may nungdanon nga papel sa atong kinabuhi. Sama manusap nga atong ipasilunggan karong adlaw ang atong patron Senior San Roque. Unsa ang makuha nato, makita nato sa kinabuhi sa atong mahal nga inahan, no? Sa atong mahal nga inahan nga mahimo man nato siya nga inspirasyon o modelo sa atong pagsunod kang Kristo. Una, no? Gidala niya si Kristo sa iyang kinabuhi. Gikan sa pagkahimugso ni Jesus yang sabakan, hangtod nga natawo si Jesus, nagpabiling si Maria nga haduol sa atong Ginoo. Mary was closest, na lang dili lang kay close to Jesus, but closest to Jesus. Tungod kay si Kristo nagpuyo sa iyang sabakan for 9 months. Kung bisan nga natawo ng atong Ginoo, nagpabiling si Maria nga uban kang Kristo until, okay, hangtod sa kamatayon. Diba? Diya sa pagtangtang na sa patayng lawas sa atong Ginoo dito sa Kalbaryo, kinsa ang nisapnay sa iyang patayng lawas, ang iya mahal nga inahan. Mary was closest to Jesus from conception of Jesus and until the death of Jesus. Mo nga gitawag nato si Maria nga inahan. Ug ilang nato inahan kung dili modelo sa atong pagkatinud-an o pagsunod kang Kristo. Diya sa atong ebanghelyo karon, yulagway si Maria nga miadto dayon sa iyang igagaw si Santa Isabel. Kahuman niya makabati sa anghel, din ipasabot sa anghel nga mahimo siya ginahan sa Dios, nakaymalusam siya nga iya diay nga igagaw, diya na siyang panuingon sa pagkatigulangon na nagsabak lang gihapon. Ug kini pinaagi sa gahom sa Dios. Mao nga
Dali-dali si Maria nga miadto pagduaw kang Santa Isabel aron paghatag sa iyang pag-alagad ngadto sa iyang tigulang na nga iagaw. Mary spent 3 months ilon pa sa Ebanghelyo nag-alagad siya kang Santa Isabel. Pero arindot ang pag-abot ni Maria nga naman hinakurat si Santa Isabel. Nilukso sa kalipay ang bata nga dala ni Maria o diya sa tiyan ni Santa Isabel. Mga kaigsunan, kada tao nga nahimugso sa kalibutan gitagana sa Dios alang sa usa ka tahas, usa ka misyon. O diya sa kinabuhi ni Maria, ipili siya sa Dios aron siya ang magdala sa anak sa Dios ngadhi sa kalibutan. Mary as the first bearer of Jesus Christ. Dala ni Maria. Sanglit, bisan wala pa matao si Jesus, okay? Bisan wala pa matao si Jesus, wala pa gali magtudlo si Maria mahitungod sa kinabuhi ni Jesus. Nakadala na niya, dala-dala na ni Maria kini nga dako nga grasya nga gihatag sa Dios. Ang kalipay diha nga makauban nato ang anak sa Dios. Mo nga nag-react dayon ang bata sa tiyan ni Santa Isabel. Milukso sa kalipay kanuman naghibaw siya nga duol kaniya ang manunubos. Duol kaniya ang anak sa Dios. Mo ni ang usa sa pinakamayinungdanot nga papel ni Maria nga sa iyang pagdala sa anak sa Dios, nakahatag siya kalipay dili lang kang Santa Isabel kung dili sa tibuok katawhan nga gitubos sa Dios, gitubos pinagi sa atong Ginoong Jesucristo. Mary is the bearer of joy. Ug karon sa iyang pagpasaka sa langit, Mary becomes the bearer of our hope. Si Maria usab naghatag kanato sa paglaom nga unsa nga kahuman sa atong pagtuyo sa kalibutan, kahuman sa atong mga pag-antos o kalisdanan sa kalibutan, the Lord will be true to His promise nga unsa nga kung mapabilin kita nga matinud-anon sa atong pagsunod kaniya, makauban na nato siya. Dadon kita sa Dios ngadto sa langit. Okay? Dadon kita, paabiton kita sa kahimayaan sa Dios sama sa iyang pagpaambit kang Maria. Si Maria naghatag kanato sa hulagway, hain padulong ang simbahan, hain padulong ang atong kinabuhi. Asa padulong ngadto balik sa Dios. Kung mosab ni mga kaigsunan, ang rason ngano nga diya sa atong simbahan atong gipasidunggan ang atong kasantusan. Atong gipasidunggan si San Roque diya dining iyang pagsaulog nato sa iyang kapistahan isip atong patron sa atong barangay. Gipasidunggan nato ang iyang misyon sa kinabuhi. Nga diya sa iyang pagpuyo sa kalibutan, diya sa iyang pagkaila kang Kristo o sa iyang pagsunod kang Kristo, naghatag usab siya og kalipay ug paglaom ngadtong mga tao nga natandog sa iyang kinabuhi, ngadtong mga tao nga nakahimamat kaniya, ngadtong mga tao nga iyang gitabangan. Hinumduman nato mga kaigsunan nga ning panahon ni San Roque may dako kayo nga peste nga mikalat sa tibuok Europa. Ug daghan ang nangamatay. Sakto lang sab no nga diha sa kanang gihimo nga pilgrimage ni San Roque sa iyang panaw padulong ngadto sa Roma, iyang gikahimamat ang magkalain-lain nga dagway sa kasakit o pag-anto sa katawhan. Muli ang nakabugos sa iya nga imbis ka mo diretso siya ngadto sa Roma,
naghapit-hapit siya sa magkalain-lain nga mga lungsod aron lamang makatabang sa bisan unsa, bisan lang unsa kagamay nga iyang maihatag, mai-offer niyadtong mga nag-antos tungod dining peste, niyadtong pamilya nga nabiktima nining peste, o tingali sa pag-comfort kanila, o tingali sa pagdala nila ngadto sa lubnanan, no, paglubog kanila. Ingon ani ang nahimong contribution. Gamay lang ang nahimong contribution ni San Roque. But for some people na naka-experience sa iyang kinabuhi, they experience something mystical sa presensya ni San Roque. No? Nagingon ang istorya nga, may mga istorya nga nakatambal kuno siya. No? Kabahin kini siya sa mga istorya sa iyang kinabuhi na may mga natambal na mga masakiton. Pero siguro ang kamaturan, dili lang kay ang ilang natambal ang katong nga masakiton. Nabisan katong mga nangamatay na nakatambal si San Roque sa pagpupay sa kagulanan ni atong ilang mga minahal sa kinabuhi na nahapili. Dili man kinahanglan na kita makatambal sa mga masakit. Di man kinahanglan na pugna nato ang kamatayon aron maingon ta nga nakatabang ta sa usa ka himatyon na. Ang ato mismong presensya sa mga masakiton, ang atong pagbisita sa mga masakiton, ang atong pag-ampo ni atong mga masakiton, dako na kini siya nga tabang, no? Dako na kini siya tabang sa pamilya nga nagbangutan nga anaa sila'y masakiton, kauban sa pamilya panimalay, o atong gitabangan pinaagi sa atong pag-ampo, pinaagi sa atong pagtuaw kanila. No? Kini nagpakita ka nato sa atong pakikusa sa ilang kagulanan, sa ilang kasakitan. See? Sumaw na siya ang nahimong papel ni San Roque diya sa iyang kinabuhi. Iyang i-renounce, gibiyaan niya ang kinabuhi nga puno sa kahayahay, no? Kaharuhay, puno sa kwarta, no? Kay anak man siya o maayo nga pamilya, dato man sila. Pero gibiyaan niya kinintanan. Nga naman, gusto lang niya nga magsunod sa lakang sa atong Ginoo, pinagi sa usaka yano nga kinabuhi. Spiritual poverty. Para kaniya, maula kini ang dalan aron mahiduol siya sa atong Ginoo. Sanglit, dili lang kay si San Roque naghatag og kalipay niadtong mga tao nga natandog sa iyang kinabuhi. Si San Roque usab naghatag kanato og paglaom. No? Paglaom kanatong tanan. Nga dili kay kinahanglan nga mahimo kang bantugan aron ka makatabang. Dili kay kinahanglanon nga mahimo kang adunahan aron ang imong kinabuhi makatandog usab, makahatag og inspirasyon sa uban nga kinabuhi. Dili kay kinahanglan nga mahimo ka nga influencer sa social media aron libo-libo nga mga tao ang ma-inspire sa imong kinabuhi. Ang kinabuhi ni San Roque nagpainumdum kanato bisan sa imong ordinaryo o giyano nga kinabuhi. Pwede na kita nga mahimo nga agianan sa grasya sa Dios. Mahimo kitang instrumento sa grasya sa Dios aron kita makahatag og kalipay sa atong isig katao. Makahatag kita og paglaom sa atong isig katao. Makahatag kita og blessing ngadto sa atong isig katao. Can you imagine, di ba? Pananglitan, kung ikaw magpasaylo sa imong isig katao, kung sa imong tabo na nagtao imong ipasaylo, malipayon ka na siya. Imong napasaylo. No? Malipayon na siya. Kung magpuyo na siya nga gaan ang iyang kinabuhi, doon sa Ginoo nga naman wa na ang pagdumot,
Wa na itong kaligot-got, kayugot. Wala na. Di ba? Nakahatag ka o kalipay. No? So, dili kinahanglan ang kwarta aron ka makahatag o kalipay. Karoon mo panahon na ang taon-una makapahalipay ka kung dughatag ka o kwarta. Maghatag ka kwarta. Kung sa may pahalipay nga daan ninyo, Father, no? Ang Ginoo, Father, no? Baka ng Pasko, kanang lamin, Father, kanang yung buwan, di ganing sinubri, Father, kanang pinutos yun. Gusto tag material nga mga butang aron maglipay ta. Nahinumdum ko, I think I have told you this, diyan sa usasakong mga humilitini, nga diyan nga itong panahon sa Yolanda, may grupo nga mga taga Bicol nga members sa Dio Catechumenal Way. Nga nangadto sa Tacloban, aron ditabang diya sa relief operation. Relief. So kung yung nga relief, ang buti pasabot, dakaog, mga sadina, magdakaog, pagkaon, tubig, medisina, kwartasin, tanan, may pangatag mo sa simbahan. Pagkamot nila, sa parokya, nanguntanan ni, kung sa may inyong da, kung sa may inyong da, aron makatabang ni, makatestilyo, makadaan, asa ni pag-testilyo ng lugar. Tingnan sila, wala ni da, really Father, kung sa may inyong da, si Kristo. Sa inyong bato din eh, magsuroy-suroy ni, magbalay-balay. Magbalay-balay, mabisita sa mga nabiktima sa kanang kalamidad. So ako mismo, pare, sa sikreto lang nakatawa ko nga, ang kinahanglan na ng tao, pagkaon niya, inunda si Kristo. Sabi, ipagkaon ninyong si Kristo na inunda. Kinahanglan din sila kinahanglan din sila mga salita. But I realized later, na sa tanan na naghatag og relief sa Tacloban, sila ang may nagdaog pinaka bilinhon, pila ka mahal nga relief. Dili ginahon, dili sim, dili bugas, dili kwarta. Si Kristo. Si Kristo. Si Kristo nga naghatag og kadasig sa mga tao aron pagbangon. Si Kristo nga naghatag og kalipay sa mga tao nga suluyo sa mga pagsuway sa kinabuhi, may paglaom lang gihapon. The best relief is Christ. The best gift nga ikahatag nato na kalipay sa imong pamilya, kalipay sa imong mga silingan, way lain kung dili si Kristo. Mao na ang gihatag ni Maria kanato. Mao sabni ang gihatag ni San Roque kanato. Dili ang iyang lana, dili ang iyang lana. Kung imong giapas si San Roque ang iyang lana, naay daghang mga tambala din sa inyo. Ngadto pa ngayong lana. Ang gihatag ni San Roque nato, dili lana. Dili lang kay kaayuhan sa imong sakit-sakit, sa imong kagit-kagit, o uban pa ng mga kaluluthan. Ang ihatag nato ni San Roque, si Kristo mismo. So karon mga kaigsunan, di aning adlaw sa paghiling ni San Roque o sa pagpasaka sa langit sa atong mga gabirin. Pangutanon nato ang atong kaugalingon. No? Ikaw sa imong katayuan ngayon, sa imong katayuan, sa imong kahimtang karon, no? Sa imong kahimtang karon. Unsa man sab ang imong ika-offer ngadto sa kalibutan? Unsa man ang imong ikahatag ngadto sa imong pamilya? Aron sila makatagamtang og kalipay, makahatag og paglaom kanila ng mga nagsubo, kanila nga handaan nagpuyo sa kagitgit o sa kalisod. Kay bawo kung ang karong pista, ang inyong ika-offer pagkaon. Sana dili lang pagkaon o plato ang atong i-offer sa atong mga bisita. Sana
with your generosity. Yan, with your hospitality, with your spirituality. Yan ang importante. People will be inspired. People will be brought back to Jesus. Senior San Roque, Iampo, Rockari. Manito, Palit.